Nahibaw-an jud nako kung kinsay hinungdan sa akong kamatayon. Mubaos ko atong tawhana. Di jud to nako lung-an hangtod di mamatay. Bisag hadlok itong dagway, mubaos jud ko. Bisag matulog to. Noong ko to, lubot ako. Sus, malas daghang tao nga masugatan o makakita. Ikaw pagit Ano to, kita kagwapa. Asa man sa ka? Mangutana mo ka. May magbuyab ti ka kay mangutana pag asa ko. Ano, di pwede mga pana. Klaro kayo. Kay, papa ni siya ka-move on ako. Kay di man sulti. Uy, Sana nakamove all. on ako. Una ka-move on, ka asan lagi ka? Kwanto ko dito katong dito sa may katong nay mangga nga natumba katong nay gwapa kay na akong sayo ba. Na Wa na, nabuang na jud tawhana. Sukad, gibuwagan ako, nabuang na jud. Buang ka. Di ba ni anak ko nimo nga? Kaglag ito. Wa kay uyab, uy. No. Ug kag pa to. Anong dili ka to hadlok og naong. Wala pa ka nabuang. Pagbuwag na ko, wa lang kay nabuang ka. Nabogo pa jud ka. Ingon ko, kalag, wa ko ingon, ungo. Kalag ba, kalag? Ah, bahala. Oh, okay ra sa dog kalag kay gwapa masad niya makahikap-hikap ko niya. Nya sayo ra na. Saya mo ato ko dito kay magsayo na sad mi na ana. Bugoon ang puto. Ya ra ko oy, labot nimo. Uyab ko! Uy, kuyog, pabilin dia oy. Ano mo taon? Ikaw? Kuyog ka bahala kay. Ungo ng puta. Ah, at doon ito na kubalik si Tutong Kamsok. No. Gubot. Ang wala man kumot. Oh, sayang ka. Lo, magkatabang kun mulo. Nasad, balik ta atong manggalo, bi. Ano naman sad? Akong ex lo, sige balik dito sa manggalo, oy. Aw, ex naman ka mo. Di, wala na to pa sa di tagay lugar. Kuan. Di, lo, oy. Kailangan na to i-save ang ako ang kuan. Siguro. Buang naman siya, lo. Nga nabogo pa jud. Nya ikaw sa may una-una nimo nga. Ex naman mo nya anong wa pa sa paso na. Wa pa ka move on siguro. Baan? Ay, saba-saba diya. Bawo sa kaya nga na da. Buang na dito. Ito na ta. Grabe lang timing sa kay kay. Grabe akong lubot day muragi kumot-kumot. Bagay, lo. Hoy, di na Mura naman sa dinig kumot. ay, di na makuoy pasaka. Ay, usan di ka nilubot? Naong man ni. Ay, naong dyan, eh. Di kini pambalan imo muguwang. Naong na dito sa inyo, halo? Ano ba? Sige na, lugi, lugi. Basta di ka mo adto, lo. Basta wa ta kay bawlo nga kanay mo ang lubot ni gikumot-kumot. Lubot ni gikumot-kumot. Oo na hinungdan dito. Kailangan siguro ka mga igsuri. Uy nga na guro na, lo. Aw, oo, di no may kay Ka-realize, ana, lo. may kay imo kung gi pahinumduman. Pero Awa, kanus apa man nagi nangatol na imuhang kanang lubot mo. bag-o pa yun. Ha? Bag-o pa. Bago pa? Sukad atong diadto ka sa imuhang kuan. Oh. Mama, lo. Pero nganong mangayo ko pasaylo niya nga namatay ra man to siya pagkakita nako wa man ko hilabti. Oh, sa na to nimo, lo, kay kadukan sa tuod na. Mao guro nang gikumot-kumot. Sada, Tanda tanda. Unsa man jud mo diri duha? Sayo nang sa duha duha. Sayo mo na sila. Lome. Tulo duha ra ba ko? Kanang dong. Di lain kay gitas mo lawas tungod siguro ani imong uyab nga ano na. Balik man sa duha. Gusto ko nga. Bang! Saya sa kong wa juga, wa gyud na siya kita. Wala. Wala oy. Nawa, tanawa, tanawa. Gwapa pa nimo no. Mo ni akong bag-oron nga gwapa ka mo. Ako, ngari ko nito. Naa gid Mga gikumot at lupot ng anak. Mangayo ko pa sa ilon. Kahit maluin taon ka pa sa ilon. Uy, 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 nya nya. Maro sa kang tigwanga ka da. Imo sa kong unahan wa pa magay ko hikap diya dapita. Diri. Kamot pa magay kong hikapan na sayo sayo pa may ikaw. Nangayo ko pasaylo man. Unhan sa ko nimo da. Maro sa kang tigwanga jud ka gid. Ay jud patay. Pasaylo ka na imo ha ka. Ngayon lagi ko na yung pala. Ah, pangayo pa sa ilulo. Sige pangayo gid mo. Kalo. Yeah!